San Mateo. Giingon dinhi, unya gitudlo niya si Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an og miingon. Tan-awa, kini sila mao ang akong inahan og mga igsuon, kay nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atuas sa langit, mao ang akong inahan og mga igsuon. Mao di ay nga ang giila nga ang inahan ni Hesus og ayahang mga igsuon mao kadtong mituman sa kabubuton sa Dios, nagatuman sa gisugo sa Dios, no? Ang nagtuman bisan unsa nga gisugo sa Dios kaninyo maoy akong mga igsuon og akong inahan. So dili tinuod nga si Hesus daghang igsuon, dili tinuod nga si Maria daghan og anak. Sige, naklaro na nato. Kay mao gid nga sige dughit sa mga Protestante sa mga Katoliko. Unya na usab sa sulat ni San Lucas, Lucas 8 versikulo 19-21. Busa ang pulong igsuon nga atong mabasa diha sa Biblia nga gigamit sa mga apostoles alang sa ubang mga tinun-an sa Ginoo, wala magpasabot nga ang maong mga tinun-an mga anak ni Birhen Maria. Sa hubad sa Biblia nga gihimo sa mga Protestante nga mao ang King James Version, atong mabasa nga nagpakita si Ginoong Hesus sa sobra 5 kagatos niya ka mga igsuon. 1 Korinto kapitulo 15 versikulo 6. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 500 sa iyang mga sumusunod o kadaghanan kanila buhi pa. 1 Korinto kapitulo 15 versikulo 6. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 5 kagatos ka mga igsuon nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa bisan may pila kanila nga patay na. Karon ato ba kining sabton nga ang 500 ka mga anak tanan ni Birhen Maria? Kay giingon man mga igsuon ni Ginoong Hesus. Siyempre dili. Busa sayop ang mga Protestante. Sa ilang pagsabot sa mga pulong sa Ginoo nga nasulahat diha sa Biblia. Amen. Nasabtan na ninyo? Wala naklaro na ninyo ang kasaysayan ni Birhen Maria. Kung anhaon ta og mga Protestante, nalata ikatubag bisan ginagmay lang. Nga musupak kita sila, musupak kita sa ilahang pagtuo nga kuan bahin ni Maria. Atong dipinsahan ang atoang inahan sa tibuok kalibutan og ato sang inahan ang atoang kanang tigdala sa atong mga pangaliupo, tigdala sa atong mga pag-ampo ngadto sa iyahang bugtong anak nga si Hesus. Kay ang inahan kun mohangyo sa anak, dili gyud mo balibad si Hesus. Mao nga magpakitabang gyud ta ni Maria. O karon atong balakpakan si Maria. Sige. Naamoy nalibgan? Pwede po niya, doon na may pangutana. Oh. Pero kung wala po may pangutana, hayahay ka ko. Kaya wala ko ito bagon. Sige, wa may pangutana, ako yung pangutana. Hala. Hala, naay nangatulog. Ngano nangatulog man mo?